Nagtapok ang mga mamahayag gikan sa lain-laing nasod sa kalibutan atol sa pagselebrar sa International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists pinaagi sa usa ka Media Solidarity Festival 2024 sa Kuala Lumpur, Malaysia niadtong Sabado. Tumong sa selebrasyon nga mapalambo ang diskusyon kabahin sa pagprotekta sa press freedom ug ang mga hagit og peligro nga giatubang sa mga mamahayag. Giorganisa kini sa Jarakan Media Merdeka kauban ng Center for Independent Journalism, the Embassy of the Kingdom of the Netherlands ug the United Nations Country Team. Gihatagan og gibugaton sa Solidarity Festival ang gihimong live panel session kung diin tulo ka mga prominenteng journalists gikan sa Asia ang naghisgot ug nagpaambit sa ilang mga nasinatian nga harassment atol sa ilang pag-cover sa mga panghitabo nga adunay kalambigitan sa mga bugat o nga isyu sama sa armadong panagsangka ug mga istorya nga milambigit sa kagubot ug mga krimen. Usa sa mga nagpaambit si Edith Caduaya, ang presidente sa Mindanao Independent Press Council. Iyang gisaysay ang mga nasinati sa mga miyembro sa Davao Media nga kalisod og pagpangatake ug pagpanghuraw sa mga mamahayag sa Mindanao hilabi na atol sa controversial nga panghitabo sa 16 ka adlaw sa Kingdom of Jesus Christ dinhi sa Dakbayan sa Davao. Anaasab ang mga journalist nga sila Sandra Sokyal nga nagpahayag sab sa iyang nasinatian atol sa coverage sa kagubot dito sa lahad dato ug tando sa Sabah, Malaysia. Kundiin gisaysay niini ang dili sayon nga kaagi sa usa ka journalist atol sa mga pagbuwat og istorya hilabi na kung naa sa delikado nga sitwasyon. Gipaambit sab sa usa ka chief sa Editors Club sa Indonesia ang nasinatian niini atol sa coverage sa panagbangi sa Ambon, Indonesia ug gipasabot ang kaimportante sa paghimbog dialogo sa pagkuha sa tanan nga anggulo sa istorya hilabi na sa mga sensitibo nga istorya. Gisugdan ang programa pinaagi sa pag-abi-abi ni Watch Lanaido, ang Executive Director sa Center for Independent Journalism sa Malaysia. Kundiin gisaysay niini ang kahalangdon sa pagselebrar sa International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists hilabi na sa Malaysia. Tumong niini nga matuldukan ang mga censorship ug harassment nga nasinatian sa mga mamahayag sa tibuok kalibutan. Nagpakita sabog suporta ang United Nations Resident Coordinator sa Malaysia, Singapore ug Brunei Darussalam, Ambassador sa Kingdom of Netherlands ug United Nations ug Deputy Minister of Communications sa DBC ug naghatag sa ilang mga mensahe atol sa aktibidad. Naghimuusab og bazaar, live performances, photography exhibition nga nakadugag og kalingawan ug mas lawom nga pagsabot sa press freedom. Sa nahitabong selebrasyon, gipakita ang kalisod ug mga kahagit sa miyembro sa media sa ilang pagkuha og mga balita aron ihatod ang saktong impormasyon sa publiko kay mao kini ang papel sa miyembro sa media sa ilang mga komunidad. Giatubang nila ang hagit aron mahatagan ang katawhan ug mga katin-awan sa mga panghitabo sa atong sosyedad. Gikan dinhi sa Kuala Lumpur, Malaysia, Shiny Buleser, Newsline Philippines. Stay safe.